napildi ini. Kana bang usahay makaingon ta, "Mo kita daganas China oy, sige magi sila panghasi." Hinumdumi ang kalibutan nagtan-aw sa mga panghitabo diya sa West Philippine Sea. Ang kalibutan nahibaw unsa gibuhat sa China, batok sa atong mga mangingisda, batok sa atong Philippine Coast Guard, batok sa atong Philippine Navy, batok sa atong mga sundao, batok sa atong mga trabahantes gobyerno. In fact, batok sa mga commercial vessels nga ato rang gikontrata paghatod og mga pagkaon diya sa atong kasundaluhan. Wa ni mawani gikan sa atensyon sa nagkalilaing kanasuran sa kalibutan. O ang China mao'y eventually mapildi ini. Kanang pangangkon sa China nga civilized country siya, nga siya'y bag-ong world power, nga mohagit siya sa economic dominance sa Estados Unidos, nga hapit na niya ma-attain ang military superiority batok sa mga puwersa sa Estados Unidos, wagtang ng tanan tungod aning gagmay kay mga detalye sa iya binuhatan diya sa West Philippine Sea. So ang mga nasod karon nga gipangulitawhan sa China aron mahimo niya mga aliado, wise man ni China aron nga makaher niya ang ubang kanasuran, iya nang hatag og loan. Ighatag niya og loan, wa na. Higta na sa ilong ang mao mga nasod. So iyawat na lang. Kining mao mga panghitabo, makapaamgo ini mga nasura, dili ka kumpensaan ang China. The fact nga ang China nagmiter-miter na, usahay mo, tumaw na ilang kasalbahis, pero nagmiter-miter na sila, wala na lahasi ang mga mangingisda diya sa Scarborough Shoal, nagpasabot na dutla na sila sa world opinion, sa public opinion. O unpopular sila sa world opinion. Why mo dasig og bully? Why mo justify anang pangawat o pagkaon? Wa gi ganahan mo suporta anang water cannons? Ug wa gi ganahan musuportaan ang mga dangerous maneuvers o mga bangga-bangga sa mga barko na mamiligro ang kinabuhi sa mga tripulante. So ang China mo'y mga lisbo ini. Of course, di tamo magkuwang sa atong mga paningkamot, mo assert sa atong ownership, sa atong pagpanag-iya sa West Philippine Sea, pero mao lagi ato sa pakapinan na magpabuto na ta diha. Mahimo na hinon justification sa gubat. Ug hibaw mo China unsaon kamaayo lubag sa istorya. Sila pa'y nangilong pagkaon karon ang atong pa mga sundao may sadaan nganong gibit-bit ang ilang mga armas. Sila ni duol sa Ayungin Shoal, natural. Mga sakop ba na sa Philippine Marines ug sa Philippine Navy, well-trained ba na sila. So mananipod sila sa ilang kaugalingon, nipaduol gud mo. Nya mura pagsa nga ilang gida ang ilang mga armas, o di lang to sa ilang pagpangilo og mga pagkaon. Pagtanaw ka ng video, kanang litrato sa mga pagkaon nga nailog, maluoy ka. Akong ginasaris tanawa, good hours, ang ilang biscuit, ribisco. Ang biscuit nga gipadas mga sundao dito sa Ayungin Shoal, ribisco. Yan na sila'y mura og container o murag mineral water, pero ako tanaw, mura tog suka kay Silver Swan man. Yan puti. Suka tayo ito, Silver Swan. Basta, yan na ay mga Sibuyas Bombay in town. Nagkatag in town Sibuyas Bombay. So magluto-luto in town na diha mga sundao na to. Diha sa BRP Sierra Madre. Kiilog sa China. Ang ilang pagkaon. Pagkaway batasan. Pagkabastos o pagkaluog sa policy makers, sa military leaders, sa mga politiko na nagsugo ining ilang mga sundao, ining labing lampingasan ng mga lihok diya sa West Philippine Sea.